Ang Magellan's Cross simbolo sa pagkakristyano sa Subuanon ug Pilipinas. Uban ni ana ang Santo Niño, kahoy man, garing, plastik, gamay, dako. Hantod karon hugot paghihapon ang atong tinuhuan isip mga Katoliko o Kristiyano sa Senyor Santo Niño. Uban niya ko karon mga kaigsuonan niini atong special episode sa Kabilin, atong subayon ang primerong panahon diin nahimong Kristiyano ang mga Subuanon niining atong sinulog special. Mga higala, if you read Pigafetta's Viaggio Intorno del Mundo, you will find that the exact reconstruction of the events of the baptism are on top aning kiosk. The kiosk itself was put in by Bishop Santos Gomez Marañon in 1833. Before ana, katurang cross ang naa, and then kini nga kiosk was added in 1833. And you will see on April 14 the exact events. The planting of the cross, the baptism in the afternoon of ang asawa ni Humabon. We do not know kinsa iyang ngalan, but she was given the Spanish name Juana, and I think she's there. The priest is Father Pedro de Valderrama. No? Although I do not think that is dili na siya sakto nga mauna ang Santo Niño. Kay gamay man ang Santo Niño, no? Dili ina kadako. But this would have been exactly how it appeared. In fact, ang sinina sa mga native is exactly as described by Pigafetta. Pag humagpaniod to, hapon ang pagbunyag ni Queen Juana. Before siya gibunyagan, gipresent ang Santo Niño sa iyaha. So dili tinuod nga pagbunyag niya, gigift sa iya ang Santo Niño. Gipangayo niya a few days after. Tungod kay na-notice niya nga mabutang sa iyang kaubang mga idols. Niingon si Magellan, ihatag ko nimong Santo Niño basta imong gubon o pahawaon ang tanan nimong mga diwata o mga gagmay nga mga idols nga pareho sad kadaka sa Santo Niño. Mauna ang tinuod nga nahitabo. Yun na, mapangutana tingali nato, unsa man di ay ang hulagway sa Subo sa pag-abot ni Magellan ni atong 1521. Sumala sa atong nabasahan o sa mga nasulat sa mga writers, mga historians, ang Sugbo or Subo, usa siya ka trading center. Dunay mga insik, mga Thai, o mga merchants gikan sa Arabia nga nangani dinhi para magkigbaylo sa ilang mga produkto sa atong Bulawan o mga ulipon. Lakip na ang bugas, apil pa gani ang mga baboy, o ang atong paborito nga imnonon, tuba. Sugbo was full of houses ingong paning Pigafetta. Naglinya ang mga balay sa baybayon. Gitukod kini, elevated, no? Built on logs as he described it. Constructed of wood and bamboo, raised high from the ground, using mga timbers or mga poste o haligi. Unya, musud ka ng mga balaya kuno moagi kag room nga kinahanglag hagdanan. Clearly, gidescribe ni Pigafetta ang usa ka nipa o kanang giingon natog payag. Now, gawa sa Sugbo, unsa pa man ang ubang mga lugar ginganlan ni Pigafetta. Mao ni ang mga settlements o mga kabanayan nga iyang nanganlan. Doon na siya ginganlag Singhapula nga ang head kuno ani si Laton, si Maningha, Matichat o si Kanbol. Ang Mandawi iyang ginganlan nga ang pangulo, ang ulo ni ini Raja Apanuaan. Ang Lalan, probably mauna ang Liloan. Ang iyang chief, Teteo. Ang Lalutang, ang iyang chief, si Tapan. O usa ka chief nga ginganlag Lumay, o lain pagit nga ginganlag Lubokon.
Unya, duol sa isla sa Subo, iyang ginganlan ang Mactan. Nga dunay duha ka chief, si Zula, and of course, ang sikat na kaayo ka nato karon nga si Lapu-Lapu, nga maoy, eventually mo patay ni Magellan. Mga higala, di ata sa sulod sa Archaeological Gallery sa museum. Tungod kay dunay importante kay nga mga evidence diri nga nakalot diha sa Plaza Independencia nga mag-prove nga tinuod gyud ang gipanuwat ni Pigafetta ug basin diha gyud ang gingharian ni Humabon. So sa gingon ni Pigafetta sa iyang English version nga First Voyage Around the World on page 33 sa first paragraph. At noon on Sunday, April 7, we entered the port of Subo and passing by many villages where we saw many houses built upon logs. On approaching the city, the Captain General ordered the ships to fling their banners. Yan, nagpabuto siya. Mao ni ang discussion, aning a version. There's an important part, ini nga paragraph, nga maklaro na to kung nganong naabot si Magellan, nabutang ang cross, ug napabilin ang Santo Niño, ug nabunyagan silang Humabon. Niani sila dinhi gikan sa Limasawa ni Raha Kulambo, no? Ang King of Masawa. Unya ingon siya, before mo ni abot dinhi, 4 days before diri sa Sugbo, dunay merchant from Siama or Siam, karon modern day Thailand, who had remained to trade the gold and slaves. Meaning ni ani sa Sugbo para mo trade og gold and slaves. In fact, pagpangutana ni Magellan dito pa sa Limasawa, sa Leyte, asa man ko mangita og pagkaon og kanang dako nga port, gipoint duhara, Butuan or Cebu, og dinhi sila ning adto. Now, kining makita nato sa sulod sa Plaza Independencia nga excavations, nangabuak ni siya kay paspas ang trabaho man kay nagkaut sa subway. But we can find clearly that the ceramics are of that period. Sumapa sa nasuwat dun sa kaseksyon ani taas kay nga paragraph nga ning mention ang hari o radya sa Limasawa kay gikuyugan man sila padong dinhi sa Cebu, sila Magellan ingon ang radya sa Limasawa. Angay kamo pay og tribute aning radya diri sa Sugbo kay dako kay ning port. Kining atong makita dinhi karon. These are actually Vietnamese anti-ceramics excavated from the very spot we suspect nga diha ning dunggo ang barko ni Magellan ug diha dapita ang gingharian ni Humabon. Kini nga mga ceramics, Thai nga earthenware nga mga plato, gikan ni around 1470 to 1500s. Baugyod ning mga panahon nga mao'y pag-abot nilang Magellan. In 50 years of that arrival, 50 years, that means 1520s, 1470s, around that time, 1460s. Maugyod ni nga time. Unya, makita ni mo nga rich gyud ang Sugbo. Kay kumutan-aw ta sa tapan aning Vietnamese o Thai nga mga ceramics nga nakadisplay sa National Museum branch diri sa Museo Sugbo, makita ni mo doon na importante kay nga butang nga makatingala kita nganong naani dinhi sa Sugbo na kalutan. Usa sa mga pinaka-importante kaayo nga nakalutan namo dinha sa Plaza Independencia samtang gikaut pa ang SRP, mao kining usa ka viewer. Dunay libro si Frank Godio sa iyang excavations sa Palawan sa usa ka barko nga gitawag og Lena Shipwreck duol sa Spratlys. Ug usa sa iyang nakuha mao kining viewer. No? So, dunay mga examples ani sa ilawom sa dagat sa mga barko nga nalunod. But never nga nakitaan sa usa ka land site. Anyat dinhi sa Plaza Independencia, makita nimo kini. Ang design niya is Middle Eastern. No? Clearly, naa siya equivalent sa Arab world ani nga mga bronze. So, ang mga Arab traders nagdaan ni nga sample dito sa China sa Jingdichen
ug nagpabuhat og porcelain nga sample, blue and white. Ang pangutana, nganong naabot man ni sa Plaza Independencia. Now, usa sa mga theories, and this is datable to 1480 to 1500. Panahon gyud sa nagtubo si Humabon o panahon sa na-establish na port gyud ang Subo or Cebu ining panahon na. Ang among theory ani nga dunay dakong reason nga ang mga traders imbis dadon diretso siya sa Middle East naog siya dinhi sa Subo. O kana mao nga sentro ang Subo sa trading sa slave o sa gold. Ining panahon na pag-abot ni Magellan mauna ang sitwasyon sa Subo. Daghang mga patigayon, mga mamatigayon nga nagtapok dinhi mag-exchange. And one of those nga eventually nabutang mao kining Ewern. Buak lang siya kay pakho naman ang nagkaot ani kay paspas naman ang kinalutay sa subway. But still, you can see that this is a very important evidence kung unsa kadako ang Subo sa panahon nga niabot si Magellan. Lain pang pangutana, yun sa man pagpanagtagbo ni Magellan, unsa may nahitabo sa pagtagbo ni Magellan o Humabon. Si Magellan ning adto sa palasyo kuno ni Humabon, mao ni ang describe ni Pigafetta Palasyo. Lunes sa hapon, the day after arriving in the port of Subo. Laing ebidensya kung unsa kadako ang Subo kaniadto mao kining mga inaani nga mga plato. Bugat kayo ni murag mga 2 ka kilo or 3 or 4 pagani pang pista ni. And if you read Pigafetta again, doon ay description siya nga gipakaon sila sa usa ka kumbira nga dagko kuno kay mga plato nga mga porselana. Mga ingon-ani to siya. No. Mauni siya ang gamiton pag salo-salo. Unya, doon na sa kuno'y tibod, pag first nilang meeting ni Humabon, Humabon was seated on a mat sa sud sa balay niya. Naglingkod og banig, nakayaka, nagturban, tabon sa ulo na mga earrings, nga na mga gold, nagsulog dako kayo nga necklace nga gold. Si Humabon tapad na mga tibod, nga naay mga kawayan nga straw, mag-inom og tuba. Nga tapad, plato, nga napuno og itlog sa tortuga o kanang pawikan. So, klaro gyud kaayo nga ingon-ingon to ani ang mga plato nga gigamit ni Humabon. Ang dakong pangutana kang Humabon gani. Now, if you notice, doon na siya marine incrustation. Nasudlan na ang lugar. That means daplin kini sa dagat. Paglubong nila, naabtan na sa dagat ang mga lubong. Either because of current phenomenon nga, sige kaut og mga tabay hantud nagkanang og kadagan ang dagat pasulod. Or, intentionally, ang gilubngan ini, naabtan gyud og tubig sa dagat during high tide. Mao nang dunay marine incrustation. Clearly, klaro man gyud nga naas Plaza Independencia tapad sa dagat. Mao gyud na ang site probably ni Humabon up to sa lugar sa Magellan's Cross and even beyond. Kay maglinya man kuno ang settlements sa baybayon. Sa gi-describe pa ni Pigafetta, the houses were on logs. Kay ang mentalidad man gud sa Katsila nga ang balay ana sa ground. First time nila nakita nga naay mga poste sa ilawom. Mao na ang atong nipahat. That not built on logs, of course. Ang logs straight na antod sa ibabaw sa balay mo ay poste. Nga dito o sa aning mga dakong balay ang kang Humabon.